si Tristan, ginaingon, kung tinuod kang nahigugma, ayaw surrender. Ipa-feel niya nga love ni mo siya. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Haha, congrats, Pedro! Yeah, at least, nakunaw naman ka! Ay, sawa na, ay, may langkabsaan, dungan, kasal, magsama ka, ay. Sos, niya karon, naunhan no, tika, wapa ka, hinay kay ka. Sabada, ayun, saan pagdungan ninyo nga, wa man ay uyab. Ha, probida. Sum ka ay lang pagdali magod. Dili man kontis ang kami niyoon ba? Dili ba, bay Jetro? Ako sa bagay, sakto ka ba, pero ay kalimot ha. Bida, hapit ka malapas kalendar do. Probida do. Unya na siya magminyo, oy, kanang mulapas na siya sa numero sa bingo. Biha sa Dario mo, oy. taon. Sagdi lang, ma. Ay mo ka bala ka. Magbinyura lagi ko. Bagitawan pa nako ang babae nga para nako, ma, bay Jetro. Og akong siguraduhon, ang tanang hiya sa babae nga naa niya. Biyas init eh. Lidot nga sa akong lawas, bisag bagali akong jacket. Ay. Uy, hala, ang babae, nitikang anang gutter sa bridge. Maghikog siya. Oh, ang ibayana eh. Ako hunungan di. Miss! Miss! Miling siya. Manawag ko sa motor. Ug ako siyang duulon. Miss! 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 Ay, nagbuhata ha! Miss! Uy! Shay, naunsa ka diha, oy. Miss? Ano ka? Kung unsa may naa sa imong unahuna, Sada nang mupatong na ta sa gutter ning bridge? Ganahan mo ko muanggap sa hangin, good? Ugag. Ha? Swerte pa ko kay na may nakapakgang na ko. Pero di ko magpasalamat ni mo. Hoy, mo na motor. O habal-habal driver ka. Sakay ko, be. Atod ko sa amo, be. Salamat ni mo do nga imong gihatod din sa amo si Kuni. way sa payanoy. Imo siyang anak. Oo, amaw na bayhana. May problema ganina na siya no, dayog ladok. Ladok bino ba? Ladok bino. Bago pa sila nagbuwag sa iyang uyab. Magpito na sila katuig. Pero nagpakasal man lain ko ng iyang uyab. Mao ba day noy? Hmm. Di na lang ko magdugay. Okay. Adto na ko noy. Oh, sige do. Salamat kayo ha. Usbon ako do. Daghang salamat sa imong pagluwas sa kinabuhi sa akong anak. Guwapa? Kuwapa ma. Nindot maglawas. Pero, usad lagi. Wa man siya pili sa iyang uyab nga mo ipakaslan. Lain man. Kabati sang laki, ha? O sa may ang gipaong itaoray nga maumaura man ang purma, ha? Maumaura sang bahuado. Lain lagi. Ba-ba-bay. Ak na ni. Naikugspan na ni Cupido, Pedro. Bida sa nang istorya sa taon ay. Ano saban ha? Misita ka ni Kuni ho. Ha? Kuni ho. Okay ra ka ha, budget? Okay naman, ganun di man. Nya, saban, uban natin ka? Basig siya na mahimo ni mong asawa ba Tristan? Uban natin ka!
Yan na ta, Bejitro. Pinda. Nanaw na ta sa motor. Sa gaya to ni. Tana na yun! Ansa to? Mamisita mo? Bay, balbahubog lagi. Siya malubog. Balbahubog. Kisa mo eh. Upog lagi na. Sa inyo ang tuyo. Uy, ayan. Sa tuyo ninyo eh. Nalimot na ka nakuko ni. Ako bitaw tong nibadlong ni budto sa bridge nga. Ala. Ay. Ninomdom ko nimo. Ninomdom ko. Porbida. Amis, ni Ami si Bay Tristan kay misita ni mo. Ha? Nguyab siya mo, siya dugayan hubog bitaw ka. Nguyab siya ni mo. Saman. Sure mo? Oh. Hoy, wag ka mabuang. Oh. Di na kumutuon ninyong mga lalaki, oy, kay pulos mo mangingilad, mga paasa. Uy, ang imo tingaling ex mo'y paasa. Pero dili, Onsa? Ha? ah, Dili ikaw? Estoryahe! Pamauli na mo kayo ako magkinahanglag lalaki sa akong kinabuhi. Wa! Sabot mo, wa. Hindi mo mamiya kay lapay ko ni Botellas Vino sa inyong naw. Uy, Ano? uy, Gon. Dos! Uy, Dili mo mamiya kay lapay ko ni sa inyong naw. Si Bata! Ayaw surrender, Tristan. Kung tinuod kang nahigugma ni Kone, bisag unsa pa'y mahitabo, panguyabi siyang ton nga sugton kaniya. Ay, balbahubog yung biyana natin. Unsa? Balbahubog. Unsa na? Balbahubogon! Unsa? Minatay. Sana siya. Nga, pastilan, kung mahimo to ni mong umaga nang ha, basig hagdon ka atong tagay, okay ra ka! May noon! Buhay pa man ko. Di mo ko patay nga dadan ko ni mugbuwak. Ang buwak, dili lang sa patay. Anong usab kini sa mga buhi nga sama nimo kagwapa ko ni. Hilom di ay uwi po ni siya ay. Okay ra karon. Kada kita nato, nakainom ka. Mas nindot tingali nga dili na ka mo inom og magubog-hubog. Niinom kay gusto kong malimot sa nahitabo nako. Magipalaom lang sa wa. Kuni, dili pa katapusan ang kalibutan. Di lang siguro mo para sa usag-usa. Kung hatagan ko nimo og chance nga ipa-feel nimo ang akong gugma, malipay ko. Well, ingon man sila. Kung lalaki ang hinungdan nga nasama ng imong kasing-kasing, lalaki sa kuno ang makaalim sa samad ini. Unsa di akong gisulti ni Manak? O, di ba? Wa ko mo surrender, ma. Og uyab na ni Connie. Anya unsa man, hagda dayog kasal. I love you, asawa ko. I love you too, anak. Mandun na sa kwarto na. Unyang mga bisita di ay. Wala na sila eh. Ano na yun, asawa ko. Ay, Tristan. Karoon nga asawa na tika. Hindi na ko gusto nga makakita ni mo nga. Mainom ang magkubugubog. Okay. Shit ka lang. Tristan.
Tristan, siya malagi ka. Pa, di ani ba si Connie ni sa inyo? Wa man. Ha, im na ning mabayana. Nag-away mo? Wa man. Na. Ba, sige balik to si Ambisyo. Tingaling niladok na sa itong anak na ko, Tristan. At na, kubananti ka. Kung asa siya mag-imnanan. Naras ko ni ay, Tristan. Connie? Oh, Oh. Ay nang itago. Nakita na ka nga ni Ladok. Dili ba nagsabot naman ta? Nga dili na ka mo inom? Di naman sa lagi ka. sorry. Ewan man ka nga di ka gusto makakita na ako mo inom. Mahal ni, napalayo ko sa inyo, dini ko sa among dapit niladok. Pamawalin mo si inyo, Tristan. Sorry. Dadaan na yung sawa. Sa'yo kong buhaton aron ka malipay. Ug imo kong paseloon habang ako. Huy, nga di ka musulti. Naglagot ka na ko, ha? Ano? Mura gimiot. Why sound? Husto. Lingawon ta ka ba ako sama ini ha? Kita ko lubot sa. Let's trick it like Miley. Then, trick it like Miley. Hoy! Kaboring sa ni mo eh! Huwag magyabo ka malipay kasi nakita na akong lubot ni Saya kong twerk. Nasa ko, gidek ka na ko. Baan ako? Ha? Wala gyud kong magtingog. Akong gipakita ni Connie nga nasuko ko. Aron mag-usab na siya. Og dili na mahimong Ladok ra. Huwag tumakasama ang kaagi ni Tristan, dinining tulumanon. What's the style? Ladokira style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.